Ang unang sulat ni Pedro. Gikan ni Pedro, apostol ni Hesukristo, alang sa mga pinili sa Dios nga nagkatibulaag ug nagpuyo ingon nga mga langyaw sa mga lalawigan sa Ponto, Galacia, Cappadocia, Asia ug Bitinia. Gipili kamo sumala sa tuyo sa Dios nga amahan ug gihimong balaang katawhan, pinaagi sa iyang espiritu aron magmasinugtanon kamo kang Hesukristo ug mahinluan sa iyang dugo. Mainyo ang grasya ug pakigdait sa Dios. Magpasalamat kita sa Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagkabanhaw kang Hesukristo. Naghatag kini kanatog paglaom nga dili matarog ug panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. Gitaganan niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. Busa angay ninyo kining ikalipay bisan tuod sa pagkakaron kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo nini mao ang pagsulay, kung tinuod ba gayud ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan, sulayan gayud usab. Tungod niini, madawat ninyo ang mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugman ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, ug nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa na puno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok, sa pulong tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang mga propeta nagsusi ug nagpakisayod mahitungod ni ining maong kaluwasan, ug nanagna sila mahitungod ni ining gasa nga ihatag sa Dios kaninyo. Nagpakisusi sila kung kanusa ug sa unsang paagi moabot kini. Kining panahona mao'y gitudlo sa espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagna sa espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gihisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan, kundili alang kaninyo. Kining mga butanga nadungog ninyo gikan sa magwawali sa maayong balita, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot masabtan bisan gani sa mga anghel. Busa andama ang inyong salabutan. Pag maugdang kamo ug ibutang gayud ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo sa panahon nga mapadayag na si Hesukristo. Pag masinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo, kay ako balaan man. Kung gitawag ninyo ang amhan, ang Dios nga walay gipalabi sa iyang paghukom sa tanang mga tao sumala sa ilang binuhatan, tahura gayud ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an ug bili sama sa salapi o bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhatang kalibutan ug gipadayag siya ni ining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya busa ang inyong pagtuo ug paglaom ana sa Dios.
Karon nga nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may matinud-anon ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo. Paghigugmaay kamo sa kinasing-kasing gayud, kay kamo na tawo pag-usab dili sa tawhanong paagi, kundili pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tawo sama sa sagbot, ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang sagbot mamatay ug malarag ang bulak niini, apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Busa biyain ninyo ang tanang daotang panghuna-huna, pagpamakak, pagpakaaron ingnon, pagkamasinahon ug pagkabagulbulan. Sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lunsayng gatas nga espirituhanon, aron sa inyong pag-inom niini, mutubo kamo ngadto sa kaluwasan, kay natilawan ninyo ang kaayo sa Ginoo. Paduol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tawo, apan gipili sa Dios, ug iyang giisip nga bililhon. Sama sa mga batong buhi, panuol kamo, ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon og makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kay ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sion, ug ang mosalig kaniya dili gayud mapakyas. Kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo, apan alang kaniadtong wala mo tuo. Ang kasulatan nag-ingon, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, na matud-an nga mao di ay ang labing importanteng bato. Ang laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga makapandol sa mga tawo, ang dakong bato nga makapapukan kanila. Napandol sila kay wala man sila motuo sa pulong sa Dios, ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto dili kamo katauhan sa Dios, apan karon katauhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaluy-an na kamo. Mga igsoon, naghangyo ako kaninyo, ingon nga mga dumuduong ug mga langyaw ni ining kalibutana, ayaw kamo padaog sa mga lawas nung kailibgon, nga kanunay nakig-away sa inyong kalag. Pagbinuutan kamo sa inyong pagkinabuhi tipon sa mga dili magtotoo, aron kung kamo dauto nila, makita nila ang inyong mga maayong buhat, ug magdaig sila sa Dios sa adlaw sa iyang pagbalik. Tungod sa Ginoo, tahuran ninyo ang tanang nangulo, ang emperador nga maoy labang pangulo, ug ang mga gobernador nga iyang gitugyanan sa pagsilot ni adtong nagbuhat ug dautan, ug pagpasidungog ni adtong nagbuhat ug maayo. Kay mao kini ang kabubuton sa Dios. Buot siya nga masanta ninyo ang mga sulting walay hinungdan sa mga buang-buang pinaagi sa inyong mga maayong buhat. Pag kinabuhi kamo, ingon nga mga tao nga way kagawasan apan ayaw kinigamita aron pagtabon sa dautan, kundili pag kinabuhi kamo, ingon nga mga ulipon sa Dios. Tahura ang tanang tao, higugmaa ang inyong isig ka magtotoo, kahadlukyang Dios ug tahura ang emperador. Kamong mga sulugoon, kinahanglan magmasinugtanon ug magmatinahuron sa inyong mga agalon, dili lamang sa mga maluluyon ug maayo, kundili sa mga madaog-daogon usab. Kamo panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Kadalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga amay kaninyo tungod kay nakabuhat kamong dautan?
Dili gayod, apan kun giantos ninyo ang mga pagdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo, ug naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala o mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mubalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Gisalig hinuon niyang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa cross, gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi na nga matarong, pinaagi sa iyang mga samad, na nga ayo kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nangasalaag. Apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay ug tig-atiman sa inyong mga kalag. Sa samang paagi, kamong mga asawa, kinahanglan magmasinugtanon sa inyong bana, aron kadtong mga bana nga wala mo tuo sa pulong sa Dios, makabig ngadto kang Kristo, pinaagi sa inyong maayong pamatasan. Dili na kinahanglan nga sila inyo pangsultihan, kay makakita man sila unsa kaputli o kabalaan ang inyong kinabuhi. Dili ang pagpanindot sa buhok, o ang paggamit sa mga alahas, o ang pagsulob sa mga mahalon nga biste, maoy makapaanyag kaninyo. Apan tinguhaa hinuon ang katahom nga nagikan sa sulod ninyo, katahom nga walay paglubad, nga mao ang malumo ug matamuis nga kinaiya, nga bililhon kaayo sa atubangan sa Dios. Ingon niini ang pagpaanyag sa mga balaang babayi kaniadto nga nagsalig sa Dios ug nagtawod sa ilang bana. Ingon niini si Sara nga mitawod kang Abraham ug nagtawag kaniya agalon. Karon kamo mga anak nga babayi ni Sara, kung magbuhat kamo sa maayo ug dili mahadlok sa bisan unsa. Kamo usab nga mga bana, ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa ug hatagi sila sa angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo, makadawat man usab sa gasa sa Dios nga mawang kinabuhi. Buhata kini aron walay makababag sa inyong mga pag-ampo. Sa katapusan, hiusaan ninyong tanan ang inyong mga hunahuna ug pagbati. Paghigugmaay kamo sama sa mga magsuon, pagkaluy-anay ug pagmapaubsanon kamo. Ang dautan ayaw balusi ug dautan, ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin, kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo kaniya. Kay ang kasulatan nagingon, ang buot mopahimulos sa kinabuhi ug nangandoy ug mga adlawng malipayon, kinahanglan nga dili magsultig dautan ug dili na mamakak. Kinahanglan likayan niya ang dautan ug buhaton ng matarong. Kinahanglan nga pangitaon niya ang pakigdait ug panikamutan niya ang pagkabot niini. Kay ang Ginoo nagtan-aw sa matarong ug kanunay namati sa ilang mga pag-ampo, apan talikdan niya kadtong nagbuhat og dautan. Kinsa may magpasipala kaninyo kung kamo madasigon sa pagbuhat sa matarong, apan kung paantuson kamo tungod sa inyong pagbuhat sa matarong, bulahan kamo. Ayaw kamo kahadlok sa mga tao ug ayaw usab kamo kabalaka. Pasidunggi hinuon ninyo si Kristo diya sa inyong mga kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom, apan buhata kini sa kalumo ug pagtahod. Batuni ang hinlo nga konsensya aron nga kun kamo bugal-bugalan, maulawan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon nga mga sumusunod ni Kristo. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa matarong kung kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong.
aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw diha sa espiritu. Diha sa espirituhanon niyang kahimtang miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa dihang nga sinuhi naghimo sa arka. 8 lamang katawo ang misulod sa arka ug naluwas pinaagi sa tubig. Naghulagway kini sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa pangliyupo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinlo nga konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Siya ang miadto sa langit ug atua na sa tuo sa Dios, nagbando sa mga anghel ug sa mga langitnong gahom. Tungod kay si Kristo nag-antos man niining kinabuhiya, kinahanglan nga kamo andam usab sa pag-antos kay kinsa kadtong nag-antos niining kinabuhiya, dili na gayud magpabilin sa pagpakasala. Busa sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kabubut-on sa Dios ug dili na sa tawhanong kailibgon. Igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, nanubra nga dihaka, pagsigig inom o pagsimba sa mga Dios-Dios. Apan karon ang mga walay pagtuo nahibulong nga kamo dili na muduyog kanila sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi ug busa gipakaulawan kamo nila. Apan maghatag unya sila og husay sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga andam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang maayong balita giwali usab ngadto sa mga patay. Kanila nga hinukman na diha sa ilang lawasnon nga kahimtang sama nga ang tanan pagahukman gayud. Kini giwali kanila aron nga sa ilang espirituhanong kahimtang magkinabuhi unta sila ingon nga ang Dios buhi man. Duol na ang katapusan sa tanang butang. Busa pagpugong o pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. Labaw sa tanan, paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayud kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Ingon nga maayong piniyalan sa nagkalaing-laing mga gasa sa Dios. Kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. Ang magwawali kinahanglan nga magwali sa pulong sa Dios. Ang nag-alagad kinahanglan nga mag-alagad sumala sa kusog ang nagihatag kaniya sa Dios aron nga sa tanang butang daygon ang Dios pinaagi kang Hesukristo kay iya man ang tanang dungog ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Mga minahal kong igsoon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulays nga inyong giantos. Ayaw kini isipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo aron magmalipayon kamo inigpadayag na sa iyang himaya. Bulahan kamo kung gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga mag-antos tungod kay siya mamumuno o kawatan o malapason sa balaod o hilabtanon sa uban. Apan kung kamo nag-antos tungod sa inyong pagkakristohanon, ayaw ninyo ikaulaw kini. Pasalamati hinuon ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohanon. Ang panahon sa paghukom aniya na, ug ang unang hukman mao ang katawhan sa Dios. Ug kung kita ang unang hukman, unsa kaha ang dangatan ni adtong wala motuo sa maayong balita nga gikan sa Dios? Sumala sa giingon sa kasulatan, kung lisod maluwas ang matarong na tawo, unsa pa kaha ang wala motuo sa Dios ug ang mga makasasala? Busa kadtong nag-antos sumala sa kabubuton sa Dios,
Kinahanglan magbuhat sa maayo o magtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang magbubuhat nga matinumanon sa iyang saad. Kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo og saksi sa mga pag-antos ni Kristo ug magaambit sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo kaninyo nga alimaw ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. At imana sila dili tungod kay gipugos kamo, kundi tungod kay inyo gayong kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod sa suho lamang, kundi tungod gayud sa tinguha sa pag-alagad. Ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo aron inyong atimanon, kundi ipakita kanila ang maayong panig-ingnan. Ug inigabot na unya sa pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili molubad. Kamo usab nga mga batan-on, kinahanglan nga mutahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan og pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nagingon, kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nagatiman kaninyo. Pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo, sama sa leon nga nagmulog, nangita ug tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo ug sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtotoo sa tibuok kalibutan gisulayan usab sa samang alantuson. Apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios mismo nga mao ang tinubdan sa tanang grasya ug maoy nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo, maghingpit ug maghatag kaninyong kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kangto.